Kada usa nato moatubang gyud sa hukmanan sa Dios. Walay exemption. Walay tao nga moingon, wa ko'y labot ana Ginoo. Wa man ko apil-apil ana business of religion. Wa man ko apil ana kindi man kumutuo ana. No. During the judgment, nobody is exempted. Nag-alagad sa Diyos, wala mag-alagad sa Diyos. Mutuo sa Diyos, wala mutuo sa Diyos. No one is exempted. Naabot na ang paghukom. Dili ni kay, malabot pa ang paghukom. Naabot na, nahitabo na. Muna atong susihon karon. Kanus aman ni nagsugod, ugon sa may atong part. Sukad kani adto hangtod karon. Si Kristo ra gyud ang solusyon sa atong pagkamakasasala. Akong buot ipadangat ang atong mainiton nga pagpangumusta sa ato nga mga followers sa atong gospel series. Today, we are going to talk about God setting the time for the judgment. And on 2 days from now, we will talk about the details as to how are we involved in this judgment of God. Imagine ang imong kaugalingon mga kaigsuonan nga naakas atubangan sa korte. Sa Western judicial process, ang korte dunay ang court of hearing or just judicial court. Dunay lain-lain nga mga characters. First of all, naa ang judge. Ikaduha, naa ang akusado. Ikatulo, naa ang abogado, ang manlalaban sa akusado, ug naapod ang prosecutor. Apan ang usa ka importante kaayong elements sa judicial process mao ang presence sa jury. Diri sa ato sa Pilipinas, wala may jury system. Ang muhatag ug mutimbang-timbang sa merits and demerits of the truth and lies within the case ang judge himself. Apan sa Western judicial system dunay jury. Kanang jury individual na nga mga citizens nga after carefully being chosen na pilian. Mga citizens of the country. Unya, they are going to sit there together. They come from different places. They are of different livelihood. They have different backgrounds. But they are men and women of repute. Sila ang maminaw sa deliberation sa kaso. Unya, sila pud ang mo-determine unya sa human sa tanang deliberation whether the accused is guilty or not guilty. May-imagine ninyo mga kaigsunan ang drama nga mahitabo sa sulod sa korte. Human sa tanang deliberation, human sa tanang hearing, tagaan sa judicial system ang jury sa kahigayunan that they will deliberate everything that they have heard in the process of the interrogation and investigation. O mubalik sila didto sa korte alang sa pagdeklarar sa ilang verdict. Imagine ang senaryo. Naa ang akusado, naa ang nagsumbong, naa ang abogado sa akusado, naa po ang abogado sa nagsumbong, naa ang huwis, naa ang prosecutor o ang drama mga kaigsuonon mahitabo inig abot sa huwis o mangutana sa jury. Jury, what is your verdict in this case? Kung ang jury, ang foreman sa jury, kausara may ilang spokesman, mo pronounce og the accused is guilty. Grabe na nga talan-aon. Hinilakay ka na. Hinilakay, taliwala sa mga hinigugma sa akusado o ang akusado mismo, kaya ang pulis andam naman nga mutanggong kaniya balik sa prisuhan aron pagsirbi sa iyahang sentensya. Hinumdumay mga igsuon, kung ang deliberation pod not guilty, pagkadako pod nga celebration. Pakpak ang mga tao niya na halog nga hilak sa kalipay. Mga kaigsunan, imagine na, kung ikaw ang sinumbong,
unsa ka thrilling ang imong kinabuhi. The truth is, according to the scriptures, walay usa ka nato nga dili dalhon sa paghukom. Ikaduhang Korinto 5 versikulo 10, for we must all appear before the judgment seat of Christ. Kada usa nato moatubang gyud sa hukmanan sa Dios. Walay exemption. Walay tao nga moingon, wa ko'y labot ana Ginoo. Wa man ko ni apil-apil anang nganang, wa man ko mo engage anang business of religion. Wa man ko ni apil anang kindi man ko mutuo ana. No. During the judgment, nobody is exempted. Nag-alagad sa Diyos, wala mag-alagad sa Diyos. Mutuo sa Diyos, wala mutuo sa Diyos, no one is exempted. 2 Corinthians 5 verse 10, we must all appear before the judgment seat of Christ. Mga kaigsuonan, may kaagi nga gisugilon kalabot kang Mr. John Daniel Webster, one of the United States great statesman. Gipangutana siya, what is the greatest question that has ever crossed your mind? Ang tubag ni Daniel Webster matod pa niya, my accountability to God. Wow! Ang tinuod nga pagkasulti, kada usa nato dunay tulubagon sa atubangan sa Dios. Kada usa nato dalhon sa hukmanan sa Dios. Today, I am asking you to join with me as we focus on the judgment. Sa Revelation 14, ang first angel's message, the last warning message, there are three last warning messages in Revelation 14 verses 6 to 12. Ang una niini mao ang proclamation of the gospel and fearing God, ug ang verse 7 sa Revelation 14. Fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment has come. Mga kaigsuonan, kanang word nga, for the hour of His judgment has come, deklarasyon na nga, naabot na ang paghukom. Dili ni kay, umalabot pa ang paghukom. Naabot na, nahitabo na. Muna atong susihon karon, kanus aman ni nagsugod ug unsa may atong part. Although I told you already, 2 nights later, 2 nights from now, atong ihatag ang detalye sa proseso sa paghukom nga mag-involve nimo ug nako. As of now, ato sang tan-aw ng first part ni ini explanation karabot sa judgment. Kining giingon sa Revelation 14 verse 7. Fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment has come. Mura ni og sama gyud sa re-echo sa pinulungan nga nasuwat sa karaang basahon. Sa Old Testament, when King Solomon wrote in Ecclesiastes chapter 12 verses 13 and 14, let us hear the conclusion of the whole matter. Mao kini ang konklusyon sa kinatibuk-an sa atong gibuhat diri siyuta. Kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang kasuguan, kay kini mao ang kinatibuk-ang katungdanan sa tao. For God will bring every work into judgment, including every secret thing, whether good or evil. Mga kaigsunan, conclusion of the whole matter gani sa ato pa, bisag unsa pay imong gihimo na ining yutaa, bisag unsa pay nahitabo kanimo, ang tumoy-tumoy ni ining tanan mao ang kamatuoran nga moatubang kita sa paghukom sa Dios. Ug nianang hukmanan sa Dios, dalhon ang tanan natong binuhatan sa atong kinabuhi. Tanan nga nahimong resulta ni ining kinabuhi, ang imong gihimo alang sa imong kaugalingon, alang sa uban. Og apil gani nini ang mga butang tinago mo gina imong bantayan. Walay exemption in the judgment. Secret and exposed matters will be revealed. Ug usa ka point ang akong hisgutan nimo. Ang Revelation 14 verse 7 nagklaro, the judgment of God has come. Now, naisgutan na nato sa previous mga kagabhion nga dili sad nagahimo og butang ang Dios gawas kun iyaning ipasidaan daan sa mga
katawhan pinaagi siyang mga manalagna. Si Prophet Amos sa Amos 3 verse 7 ato na ning na hisgutan sa miaging pipila ka gabi, but for the sake of emphasis, nag-ingon ang balaang sulatan, surely the Lord God does nothing unless He reveals His secret to His servants, the prophet. Now, regarding the judgment, ang atong kakuhaan gyud og passage nga atong tun-an karong gabi ang books of Daniel and Revelation. Now, Daniel and Revelation, gingalan na sila twin books, the apocalyptic books. Ang pasabot-an ng apocalyptic, mga libro nga nagsuwat sa mga pasidaan para sa mga tao nga nagpuyo sa katapusang panahon, particularly kita. Although Daniel and John were not contemporaries, they have a gap of almost 600 years sa time ni Daniel hangtod sa time ni John. Apan ang ilang messages, mauna siya ang nag-describe sa mga hitabo nga atong gipaabot. Munang gingalag apocalyptic events. Ang mga butang nga magakahitabo ni ining katapusang mga panahon. Now, paminawa ang pinulungan nga gisgutan ni Daniel sa Daniel 7 verses 9 and 10. Ang iyang nakita ni siyang pananaon dito sa langit. I watched till thrones were put in place. Akong nakita hangtod ang mga trono gipamutang kini sa ilang mga dapit og ang karaan sa mga adlaw. The word ancient of days kung karaan sa mga adlaw usa na ka terminology nga nag-describe sa Dios. The God who was there from the very beginning until now. The eternal God, the beginning and the end. Sumala sa pinulungan sab ni Juan sa pinadayag. The Alpha and the Omega. Ang iyang another terminology nga gagamit sa mga manalagna, pag-describe kaniya, siya mao ang karaan sa mga adlaw. Meaning, He was the pre-existent God, the ancient of days. He was seated. Naglingkod siya, human maplastar ang mga lingkuranan sa trono sa Diyos, naglingkod ang gamhanang Diyos. His garment was white as snow, ang iyang bisti maputi sama sa nibi, ug ang iyang puti was like pure wool. Versikulo 9. His throne was a fiery flame, his wheels a burning fire, a fiery stream issued and came forth from before him. 1,000 thousands ministered to him. 10,000 times 10,000 stood before him. The court was seated and the books were opened. This is the passage in Scripture nga gidescribe ni Propeta Daniel ang iyang nakita nga talan-awon didto sa gingharian sa langit. Ayaw kalimti. This judgment scene is an event that is taking place in heaven, sa langit ni, dili ni sa any court in the land. Dili ni sa any hall of justice in this world. This is a judgment taking place in heaven. Gipakita sa kang Daniel ang talan-awon, mga lingkuranan, trono, giplastar, dayon miabot ang maghuhukom. The Ancient of Days, ang Diyos mismo. O sa palibot niya, thousands and thousands and thousands. Meaning, ang mga manulunda nga na-involve sa iyang buluhaton, ang mga manulunda nga nagministeryo sa iyang katawhan diri siyuta, naa silang tanan. Yan niya sa kabantayanan ninyo mga igsoon. Ato ning idiritso nga part sa topic. Dunay pinulungan sa Bible nga nakapalibog ni Daniel. Gipakita siya sa talan-awon kalabot sa paghukom sa Dios sa langit, apan may figure nga gibutang sa iyang panan-awon nga wa kay siya kasabot. Daniel 8 verse 14. Nag-ingon, unto 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. Now, kanang pulong sanctuary be cleansed, pamilyar na sa utok ni Daniel kay siya Hudiyo man. Nahibaw siya og kanus agamita kana nga pinulungan. Gigamit ka ng cleansing of the sanctuary sa usa sa pinakadako. Gani dili kay usas pinakadako kundi ang pinaka highlight sa tanan nga mga festival sa Hudiyo. Kausa sa uskatuig, naa sila'y daghang mga festival, apan ang pinaka-importante nila nga festival, kanang gingalan og Yom Kippur.
sa pinulungan sa Hebrewanon, Yom Kippur. O binisayon ang adlaw sa paghukom, the Day of Atonement. Now, kanang term nga Day of Atonement, ang prosesos niya na, ang lain nga phrase nga gigamit niya na is the cleansing of the sanctuary. Na ako usang isa-isay kaninyo, aron makasabot kamo og sa unsang paagi nga na-related kining word nga cleansing of the sanctuary sa judgment. Niya, nahinomdum mo sa dayong lugwa sa mga tao gikan sa Ehipto, uban ni Moises, katong gitawag natong Exodus, sa diyang giauhag ni Moises ang katawhan og iyang giingnan si Paraon, ipagawas gid nimo mga tao kay pagawason sila sa Dios kay naa sila himuong dako kay kalihukan dito sa yuta sa saad, og nahibaw mo the rest of the story sa pagpagahi ni Paraon, wa niya tuguti hangtod gibubuan siya na pulo ka hampak sa Ehipto, hangtod nga sa pagbubos na pulo ka hampak, eventually pagpangamatay sa kamagwangang mga anak sa tanang Ehiptoanon, gi-release niya ang mga Hudiyo. Og sila dito sa Kamingawan, samtang dito sila sa Kamingawan, nga nasayra natong naabot sila dito og 40 ka tuig, although unsi ra man gyud unta na kaadlaw ang panaw gikas Ehipto paingon sa Canaan, naabot sila 40 ka tuig tungod sa kadaghan sa ilang langay-langay og sa kasagutsukton sa ilang mga kasing-kasing. Samtang dito sila sa Kamingawan, kining katawhan sa Dios gihatagan niya pahinomdom. Kalabot sa mga butang nga ilang nalimtan, sulod sa ilang kapin sa 300 anyos nga pagkaulipon sa mga Ehiptohanon. Layo-layo sila og gintang gikan sa ilang orihinal nga mga pagtulunan, kay nalumsan man sila sa pagkakalibutannon sa Ehipto. Nalumsan man sila sa mga practice nga Ehiptohanon, busa gilab-a sa Dios kanila pag-usab. Ang mga butang nga angayan magpabilin sa ilang utok. Ug usa sa sugo nga gihimo sa Dios mao ang pagsulti niya kang Moises sa Exodo 25 bersikulo 8. Giingnan niya si Moises, sultihing mga tao, magbuhat silag sanktuaryo aron sila mahibalo nga ako uban kanila. Let them make me a sanctuary that I may dwell among them. Ang presensya sa sanktuaryo sa taliwala sa mga nanagpanaw nga mga Israelhanon dito sa Kamingawan sa Sinai. Ang presensya sa sanktuaryo nagpasabot, ang Dios uban kaninyo. Muna'y kahulugan na. Let them make me a sanctuary that they may know that I dwell among them. Now, inyong nahibawan sa uban ninyo nga nakaagi na ni ini nga pagtuon, nahibawan ninyo nga ang presensya sa Dios makita gina diha sa ibabaw sa sanktuaryo, sa adlaw sa usa ka pusti nga panganod. Apan sa magabi kanang maong pusti nga panganod, pillar of fire na pud na. Nga kung sila mupuyo lang ni anang dapita, steady lang na. Apan muulpot-ulpot na gani na, mualsa og muulpot-ulpot na gani ang pillar of cloud during the day. Panahon na nga manghipo sila kay magpadayon sila sa inang panaw. Bisan gabi, kung muulpot-ulpot ang pillar of cloud, nagpasabot, bisan gabi manghipo sila kay padayon sa ilang panaw. Na hinumdumi, kining sanctuary nga gihimo sa mga Israelhanon, gipahimo niya kang Moises og sa katawan, sumala sa pattern nga iyang gipakita. Pattern gani, dunay gikuhaan og sunduganan. There are two sanctuaries mentioned in the Bible. The one is the sanctuary in heaven, the other one is the sanctuary on earth, nga gisundog sa Dios, gipasundog sa Dios kang Moises, sumala gyud sa gipakita kaniya didto sa langit. Mabasa nimo ang detalye ni ana gawas sa Levitico ug maingon man sa Hebrewanon, the sanctuary in heaven and the sanctuary on earth. Now, si Hari David na ay pinulungan niya sa Psalm 77 verse 13 nga nag-define nato unsa gyud significance sa sanctuary alang sa katilingban sa mga Hudiyo. Matub pa ni Hari David sa Psalm 77:13, "Thy way, O God, is in the sanctuary." Ang buti pasabot ana, Ginoo, ang dalan sa kaluwasan imong gidemonstrar pinaagi sa nahitabo sa sulod sa sanktuaryo.
Thy way, O God, is in the sanctuary. I told you, there are two sanctuaries written in scriptures. The sanctuary in heaven, with God, where God is going on with His activity of saving the lost human race. And on earth, the sanctuary, kay ang gihimo niya sa langit mauman ang pagluwas sa kinatibuk-an sa katawhan, iyang ipasabot ang maong plano sa mga tao sa Israel. Ug sa ato karon, aron makasabot ta og unsay kalihukan nga gihimo niya sa pagluwas kanato, gidemonstrate niya ang maong plano sa kaluwasan pinaagi sa nangahitabo sa sanktuaryo sa yuta. Muna nga dinhi sa sanktuaryo sa yuta, makita nimo ang lain-lain nga mga furnitures. Sa dayon nimong sulod sa sanktuaryo, may makita kang duwang nga naay tubig, nga manghugas usa ang saserdote sa dili pa siya mosulod. Naapo dito sa unahan, naapo dito ang altar nga halaran. Ang unsang ang karniro nga dalhon sa makasasala ihala dito. Inigsulod nimo sa gingalag balaang dapit, kay doon na may duha ka luna ang sanktuaryo nga gipahimo sa Dios kang Moises ug sa katawhan sa Israel. Ang unang luna ang balaang dapit. Sa sulod sa balaang dapit doon ay tulo ka furniture. Ang kandilarya sa pito ka kandila nga pirming nagasiga. Ang lamisa sa altar, lamisa ug altar sa tinapay nga 12 ka buok nga mao'y simbolo sa provision sa Ginoo. Pulos kini mga kaigsunan nagsimbolo ni Kristo. Maingon man ang altar sa incense, altar sa pahumot nga kanunay nagalis nga. Walay usa sa furniture nga naa sa sulod sa sanktuaryo nga wala mag-demonstrate sa lakang kalabot sa atong kaluwasan. Dito sa sa labing balaang dapit, human sa kurtina sa balaang dapit, na ay labing balaang dapit, ang makaplaga nato dito ang altar diin gibutang ang napulo kasugo, nga ang maong altar nga naay napulo kasugo gigwardyahan sa duha ka mga manulunda. Munay ginganlan og the covering cherub. Og didto mga kaigsuonan ang labing balaan nga dapit. Sa ilalom sa pako sa duha ka manulunda, anay silaw sa himaya sa Dios nga gingalag Shekinah, the glory of God, the presence of God who represented in the Shekinah. Kasuguan og sa ibabaw na ang himaya sa Dios. Kasuguan representasyon sa hustisya sa Dios. Shekinah glory, representasyon sa kaluoy sa Dios. Atong ianam kana og explain. Dito sa sanktuaryo nga gihimo sa mga Israelhanon, dunay duha ka serbisyo nga masaksihan sa mga tao. Ang uban kanila mo apil gyud niini. Ang number 1 kanang gingalag the daily service. Daily gani ang adlaw-adlaw nga mahitabo sa sanktuaryo. Hinumdumi ang sanktuaryo gialagaran og mga saserdote. Saserdote gani kaparian, mga pari. Ang ilang trabaho ang pagdumala sa relihiyosong serbisyo, kalabot sa pagministeryo sa Dios sa iyang katawhan nga mao ang Israelhanon. Now, ang mga saserdote daghan kini sila. Apan duna nga kana silang daghan, ma-involve na siya sa pagministeryo sa mga tao nga muduaw sa sanktuaryo sa kada adlaw. Unsa may ginahimo sa mga tao sa sanktuaryo kada adlaw? Ingon ini ang kumon nga talan-awon. Kung ikaw makasasala, kung ako nakasala, kinahanglan ako magdala og halad ngadto sa sanktuaryo. Pagdala nako sa maong halad ngadto sa sanktuaryo, tagbuon ako sa saserdote kun pare. Og moingon ako pagsulti nga nakasala ko og ania ang akong halad. Unya moingon ang saserdote, okay anak, ikumpisal na karon ang imong sala. Nahibaw na mo anang konfesyon. Ang iyang proseso sa konfesyon mauni. Ang iyang karniro nga gidala nagsimbolo sa iyang halad sa kapaysaylohan sa iyang sala. Naunsa may mahimo ana nga karniro? Inigkumpisal niya sa iyang sala, ipatong niya ang iyang kamot sa ulo sa karniro. Ang buti pasabot niya na, siya nga makasasala karon,
nagaksugid sa iyang sala ug nagabalhin niini paingon sa karniro. Ang karniro gidownloadan niya, iyang gihabo ang iyang sala paingon didto. Humaniya kana himoa ang saserdote motunol kaniya og usa ka hinagiban. Kutsilyo kun hait nga iihaw sa karniro. Unya ang saserdote magsalod sa dugo sa karniro samtang ang makasasala muihaw sa karniro, muluglog sa liog sa karniro, saluron sa dugo. Na hinumdumi ang proseso ingon ini. Humaniya og salod sa dugo, dalhon niya ang panaksan nga gisudlan sa dugo sa karniro nga bag-ong giihaw, nga bag-ong gibalhinan sa makasasala sa iyang sala, unya isablig sa saserdote ang dugo didto sa sulod sa sanktuaryo, sa altar. Mao na ang serbisyo nga makita nimo sa adlaw-adlaw. Meaning, ang makasasala, aron siya mapasaylo, magdala siyag halad. Ang iyang halad, mao ang iyang mahimong manunubos. Muna nga inig kumpisal niya, ibalhin niya ang iyang sala. Paingon sa ulo, sa karniro, humaniana, sa nabalhin na niya ang iyang sala, paingon sa ulo sa karniro, ang karniro na karon ang mamatay para niya. Kuha ninyo, ang kahulugan. Ang Biblia nag-ingon ang bayad sa sala kamatayon. Ug ang Biblia nag-ingon sad, gawas kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayluhan sa sala. Ang makasasala angay mamatay tungod sa iyang sala. Apan kung magdala siya karniro, iyang ihabwa ang iyang sala pinaagi sa pagsugid, ibalhin niya sa karniro, ang karniro karon mo'y nagtubos sa iyang mga sala. Ug inigula sa maong karniro sa iyang dugo, ang maong sala nga nabutang sa makasasala sa iyang substitute nga maong karniro. Ang dugo sa maong karniro isablig na sad sa saserdote sa sulod sa sanktuaryo. So ingon ini ang transmission sa sala from the sinner to the substitute nga mao ang iyang halad, and from the substitute to the sanctuary. So ang sala niya isablig sa sanktuaryo. Adlaw-adlaw kana mga kaigsuonan. Now, of course, you know already what the meaning of the substitute is. It is the symbol of Christ who was crucified on the cross of Calvary. Humag-ihaw kaniya, human ang iyang dugo kuhaa, ihawon siya ug dalhon dito sa altar sunugan, the altar of burnt offering. In that sense, it is pointing towards the death of the Redeemer or the substitute for the sinner. Sukad sa sinugdan, mauna ni ang gibuhat, sukad nga nakasala si Adan ug si Iba dito sa tanaman sa Eden. Wa pa ang sanktuaryo sa kamingawan sa Israel. Nahibaw na si Adan ug si Iba nga aron mapasaylo ang ilang sala, gitudlo na ninila sa ilang duha ka anak, muna si Cain ug si Abel. Si Abel ang nagtuman, si Cain wala mutuman. Naay prescriptions ang Dios ug unsaon pagdalas halad, unsay paagi nga ang tao madawat ang iyang konfesyon sa atubangan sa Dios. Magdala siya halad, nihimo ni si Abel. Unang halad mao kadtong karniro nga gikuwaan sa Dios sa panit aron itabo ni Adan ug ni Iba sa ilang lawas nga gitabunan lang nilag mga dahon. Usa ka ilustrasyon nga ang buot ipasabot, Adan, Iba, dili ninyo mahimo pagtabo ng inyong kaugalingon, human kamo makasala. It's not your works that can cover your sin. I have already prescribed matud pa sa Dios unsaon pagtabon sa inyong mga sala, ug ania ang panit sa karniro. Munang didto pa sa tanaman sa Eden, nahibaw na ta mga igsuon nga duha na nabahin na daaning huna-huna sa tao sa pagluwas iyang kaugalingon. Ang iyang paningkamot nga ginganlan nato karon og righteousness by works, ug ang pagdawat niya sa provision ni Jesus kanang ginganlan nato og righteousness by faith. Ang tao nagbutang og
tabon siyang kaugalingon, mga dahon, iyon ang Diyos, dili na pwede. Naanay prescription unsaong pagtabon sa inyong sala. Ang panits karniro, meaning there was already, munang sa terminology pa ni San Juan Bautista, pagsugod ni Kristo Jesus sa iyang ministeryo ug miduol kaniya aron sa pagpabautismo, ang anunsyo ni San Juan sa mga tao nga nahingang samtang naglakaw in taon ang anak nga ulitaw ni Maria ug ni Jose. Ang singgit ni Juan nag-ingon, "Behold, the Lamb of God which taketh away the sin of the world." Tanawa ang kordero sa Dios nga mikuha sa sala sa katawhan, because the first lamb nga giihaw sa tanaman sa Eden, that was already a representation of Christ. The lamb that was offered by Abel was already a representation of Christ. The lambs that were offered by Abraham among all other patriarchs, they were all representations of Christ. Sukad kaniadto hangtod karon, si Kristo ra gyud ang solusyon sa atong pagkamakasasala. Jesus has always been the answer. He has always been. And He will always be. Sumala sa giawit sa atong mga pinalangga nga mga kaubanan sa buhat. He's always been and always will be. So Christ is the representation of the Lamb. Now, si Salmista David nag-ingon sa Salmo 103 versikulo 12, "As far as the east is to the west, so far has He removed our transgression from us." Makabaton lantag kapasaylohan kung atong gidawat ang kamatayon ni Kristo. Mauna ang daily service, mauna gihimo sa sacerdote now. Doon na po'y gitawag og yearly service. Kausas os katuig, kato motoy mahitabo ang daily, ang pagdaladalag karniro kada adlaw sa makasasala aron mapasaylong ilang sala, nga ilang ikumpisal ang ilang sala sa ulos karniro, ang karniro ihawon unya ang dugo sa karniro isablig sa sanktuaryo. Kausa sa usa katuig, ang sanktuaryo nga nabulingan sa mga sala sa mga tao, pinaagis dugo nga gisablig sa saserdote, hinluan kana sa labing taas nga saserdote. Unsay paagi niini nga paghinlo, ingon ini mga kaigsonan, the Day of Atonement was coming. Now, before himuon ang Day of Atonement, which happens every 10th day of the 7th month sa kalendaryo sa mga Hudyo, ikanapulo kaadlaw sa ikapito ka bulan, apanapulo kaadlaw sa dili pa moabot ang Yom Kippur, the greatest of the Hebrew feast, holiday, pinakabalaan nga adlaw na sa ila sa uskatuig. Napulo kaadlaw sa wala pa na ang anunsyo sa templo o sa tibuok kampo gipahibalo na sa mga saserdote para maandam ang una-una sa mga tao. The first 10 days prior to Yom Kippur will be a day of confession, a day of self-examination, a day of repentance, genuine repentance. Aron maandam sila pag abot gyud sa adlaw sa Yom Kippur, dako kayo na nga holiday, lockdown ka na, people are staying at home, nagpuasa pa sila, nag-lockdown pa sila, dili pareha sa atong lockdown karon nga mangaon matasulod sa balay. Sa ila panahon sa Yom Kippur, it's a fasting day, it's a prayer day, it's a repentance and confession day, it's a day of full consecration. And they have been preparing for that. Now, the sanctuary, ang cleansing of the sanctuary, mahitabo sa ingon ini nga procedure. Kada anang adlaw, hinumdumin ninyo, ang kahulugan ni ining tanan, ang gugma ra gyud sa Dios, ang provision niya sa pagpakita nga dili ko gusto nga malaglag ka, nakasala ka, apan dili ko gusto nga ikaw ang mamatay tungod kay ikaw nakasala. Nagbutang na kong provision para nga dili ka mamatay mo nang naay halad, the Lamb of God. So, John 3:16, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish, but have everlasting life. Ang kahulugan sa mga karnero si Kristo. Now, arita sa Day of Atonement. Pagkahitabo sa Day of Atonement, ang himuon yun niini sa labing taas nga saserdote, magpili siya og duha ka kanding.
Si Aaron dito sa bukid sa kamingawan sa Sinai, magpili siya duha ka kanding. Aaron shall cast lots between the two goats. One lot will be for one goat. The lot for the Lord, and the other lot for the scapegoat. Now, kanang lot for the Lord, meaning ang kanding nga isa, ihalad sa ngalan ni Kristo. Apan kining isa ka kanding, ang iya pong kahulugan, dili ni siya halaray, dili ni siya ihawon. Buhian kini siya, didtos kamingawan. Mga igsoon, ang kahulugan sa duha ka kanding, ang usa, si Kristo ang atong manunubos, nga miula siyang dugo. Ang usa, si Lucifer, ang hinungdan sa sala. Siya igapahilayo sa katilingban sa katawhan sa Diyos. Mauna ang kahulugan sa scapegoat kun asasil. Now, ang mahitabo ingon ini, Leviticus 16, makita man ninyo diha sa Leviticus 16 ang detalye kalabot sa Day of Atonement. Then the high priest shall kill the goat of the sin offering, which is for the people, bring its blood inside the veil, and sprinkle it on the mercy seat and before the mercy seat. Ang gingalan og process of cleansing of the sanctuary, sama gyud mga igsoon sa cleansing of your sins. Ang makahinlo sa imong mga sala, ang dugo ni Kristo. Maingon man ang makahinlo sa natigom nga mga sala sa tibok tuig sa sulod sa sanktuaryo, dugo gihapon sa goat for the Lord. Mao na nga ang pulong cleansing, symbolic nga meaning. Ang makahinlo kanimo sa imong pagkamakasala, ang bayad nga mao ang dugo sa manunubos. Mao na siya mga kaigsonan. Now, hinumdumi, the mercy seat nga maoy buuan, gawas ni ini ang dugo sa goat for the Lord. Ang iyang dugo isabwag dito sa sulod, sa altar, sa napulo kasugo, ug isabwag sab dito sa sikay na glory, the mercy seat. Dalhon sa halaran nga nagsimbolo sa presensya sa Dios, ang halad sa dugo sa goat for the Lord. In that way, gipasaylo ang sala sa katawhan sa tiningob nga paagi that has been accumulated throughout the year. Now, hinumdumin ninyo kana nga Yom Kippur, hilabihan kasulim ni anak nga adlaw. Nahimo ikawng partaker sa paglaban sa atong labing taas nga saserdote kung ikaw naghimo sa imong rule sa pag-observe sa pagkabalaan sa mong adlaw. Naghinulsol, nag-consecrate, nagampo, nagpuasa. Kung hikaplagan ka nga ni anang adlaw naabot ang day of Yom Kippur nga wala nimo gihimo ang imong personal nga consecration, ang mahitabo sa katilingban sa Israel, mamatay ka na nga tao. Mismo gani ang saserdote, kung naghimo siya sa ministeryo, apan naa siya sala nga wala niya masugid sa Yom Kippur, mga kaigsonan, mamatay pod ka ng maong saserdote. So Leviticus 16 verse 16, so he shall make atonement for the holy place because of the uncleanness of the children of Israel, and because of their transgressions for all their sins. Ni anang Day of Atonement, ni anang Yom Kippur, doon na ragitay usa ka buok manlalaban sa atubangan sa trono sa Dios, ang atong high priest, which represents Christ. Ni anang panahon na sa atubangan sa Ancient of Days ang maghuhukom. Siya magaingon, Amahan, gipakamatyan ko na sa krus ang sala sa akong mga igsuon. Apil mga kaigsuonan, ikaw sa gipakamatyan ni Kristo. Kung gidawat nimo si Kristo, pinasaylo ka, naapil ka sa naabswilto. Now, balhin ta sa talan-aon kalabot sa asasil. Ang asasil katong gingalag scapegoat, dalhon kadto siya sa tinudlo nga usas mga saserdote nga mudala kaniya sa hilayo kaayo, hilabihan kahalayo nga bahin sa kamingawan, sa dapit nga ilang gibana-bana nga dili nagyud makabalik ang maong asasil sa kampo sa mga katawhan sa Israel. Simbolo kadto kang Satanas nga finally he will be annihilated until he will die. He will be killed because he has been the reason for the sins of the people.
diha sa iyang ulo ipatong sab ang kasalanan sa katawan ug pahalayo siya hangtod nga he will vanish forever. Now, kanang pulo nga anto 2,300 days then shall the sanctuary be cleansed, nasabta na ang sanctuary, ang cleansing of the sanctuary, nasabta na sa mga Hudiyo, lakip si Daniel. Pero paghatag kang Daniel ni ini nga pananawon, naglibog siya, unsa man ang 2,300. Nahibaw kung unsay cleansing of the sanctuary, ang adlaw na sa paghukom, Yom Kippur na. Pero unsa man ang 2,300, naglibog siya ni ana. Busa kay naglibog man siya, nagampo siya, Ginoo tabangi sab ko, ayaw ko tagaig pananawon nga murag nahimuta nga blanco nga nakakita og pananawon, wa ko kasabot sa kahulugan. Apan giingnan siya sa Dios, Daniel, may mga butang yun, nga mamatay ka na lang, dili gini mo masabtan. Nana ni mo mabasa sa Daniel Kapitulo 12, versikulo 8 ug 9. May butang nga gitagana nga ang pagsabot, dili panahon sa imong panahon. Adto na sa panahon sa katapusan. Muna'y giingon niya sa Daniel 8, verse 18, 16 and 8, 17. God sent an angel to explain it to him. Gabriel, make this man understand the vision. So he came near. Angel Gabriel came near where Daniel stood, and when he came, I was afraid and fell on my face. But he said to me, understand, son of man, that the vision refers to the time of the end. Sabta na lani, portion lay akong ipasabot nimo, kay gipadamas si Gabriel sa manulunda. Pasabton talang kag porsyon apan ang labing dako nga bahin sa pananawon, gitagana ang paghubad ana para sa katapusan nga mga panahon. So dumduma ang duha ka punto nga importante kaayo alang sa atong pagtulon-an karon. First, the vision extends to the time of the end. Two, the sanctuary services stopped when Jesus died on the cross. Mauna ang pananawon, muna'y nakapasabot sa gipasabot sa manulunda nga si Gabriel kang Daniel. Number 1, ang imo nakita nga nag-ihap og 2,300 ka adlaw, sabta na nga ang pagsabot ni ana para sa time of the end. Ikaduha, ang cleansing of the sanctuary nagpasabot nga muhunong si Jesus sa muhunom ang paghimo sa mga seremonya sa sur sa sanktuaryo. Kay naabot na ang iyang kahulugan ni anang mao mga seremonya nga mao si Jesus nga manluluwas. Now, ang figure gyud mo iyang problema, 2,300. Unsaon man na niya paghubad? Naa sa Bible mga kaigsoon na Ezekiel 4 verse 6. Every time nga makakita ka og time prophecy, naghisgot og lugway sa panahon, naghisgot og pila ka adlaw, pila ka bulan, pila ka tuig, sabta ang kahulugan ni ana. Ezekiel 4 verse 6. The way to interpret time prophecy is the Bible formula. I have laid on you a day for each year. Alang sa imong pagsabot, kalabot sa tagna nga may labot sa panahon, ang usa ka tuig nagsimbolog usa ka adlaw. Nagpasabot kung ang gihatag nga pananawon sa kang Daniel 2,300 ka adlaw ay ang sanctuary pagahinluan, nagpasabot nga ang langit ng sanctuaryo himuon ang Day of Atonement human sa 2,300 ka adlaw. Na kung 2,300 ka adlaw unya sa Ezekiel 4:6, usa ka tuig, usa ka adlaw, usa ka tuig, usa ka adlaw, usa ka tuig, nagpasabot 2,300 ka tuig. Si Daniel sa wala pa siya tagain ni Gabriel sa formula, ay ang Bible nag-describe, I, Daniel, fainted and was sick for days. I was astonished by the vision, but no one understood it, including himself. And so Daniel prayed. And in the prayer of Daniel, Gabriel was sent to answer him partly. Giingnan siya og ang tubag kaniya mabasa nato mga kaigsuonan sa Daniel Kapitulo 9. Giingnan siya nga ang kahulugan sa 2,300 years ay pa hinluan ang sanctuaryo mao kini niya sa Daniel 9:25. Know therefore and understand that from the going forth of the command to restore and build Jerusalem until the Messiah the Prince, there shall be 7 weeks and 62 weeks, the streets shall be built again, and the wall even in troublesome time. Mga kaigsuonan,
Ingnan si Daniel, gusto ka makasabot? Tagaan ta kag mathematical formula. Naglayog ang imong kailadman, unsaon nimo pagsabot nga ang ahuman sa 2,300 ka katuigan ay ha pagahinluan ang santuaryo, ay ha himuon ang Day of Atonement, ing na ini pagsabot. Unahon ko ikaw sa pagpasabot. Dunay duha ka portion sa tagna nga akong ihatag nimo. Una mauni, gitagalan ko usa ang mga Israelhanon og 70 ka simana. Pagkahuman sa siyam plus 62 ka simana, mahitabo mga kaigsuonan ang there shall be 7 weeks and 62 weeks, then shall the Messiah. Kung basa mo pag-usap. Know therefore and understand that from the going forth of the command to restore and build Jerusalem until the Messiah the Prince shall be 7 weeks and 62 weeks. Moabot ang Mesiyas, human sa 79, rather 69 semana. Siyam plus 62. Sao man niya pag-ila? O kanus ang nagsugod kanang 70 kasimana, unya ang 69 biniini mo ipagbutho or mo ipagdeklarar sa Mesiyas. Ang final decree sa pagpasiguli sa Israel nga nangabihag gihimo ni Hari Artajerjes. Tuluman ka hari ang nagdecree. Uli na mo mga Hudiyo, tukuran na ninyo pag-usab ang Jerusalem. Ang primero yun ang nagdecree si Cyrus. Ang sunod si Darius. Apan ang completion sa pagkapasig-uli yun sa Jerusalem. Nga natukod pag-usab ang templo o ang naguba nga walls, mao ang decree ni Artajerjes sa 457 BC. Kung ang 70 weeks magsugod sa 457 BC, unya ang pananaw nag-ingon, pagkahuman sa 69 weeks, ideklarar ang Messiah the Prince. Igsoon. Grabe ini ka fulfilled kayo nga prophecy because Christ was baptized 483 years from the decree of the restoration of Israel. From 457 BC, the anointed one, Jesus Christ. Jesus was baptized while he prayed, the heaven opened and the Holy Spirit descended in bodily form like a dove, og ang sumpay gana nag-ingon nga, og nadungog ang tingog sa amahan, daw sama sa dalugdog nga nag-ingon, kini mao ang akong anak, kaniya may kahimuot ako. Human sa 69 weeks, gikan sa 457 BC. Kung imong ihapon ka ng 69 weeks, 483 days ka na. Kung ibalik nimo sa sukdanan sa Ezekiel 4 versikulo 6, ang 483 days, 483 years. 483 years from the time of 457 BC adto na mga igsuon tugdon sa 27 AD. Unsa may nahitabo sa 27 AD? Gibautismuhan si Ginoong Hesus. Og ang Biblia nag-ingon sa Lucas 3 versikulo 1 og 3, karon sa ikanapulog 5 ka adlaw sa paghari ni Tiberius Caesar, he went into all the region around the Jordan preaching a baptism of repentance for the remission of sins. 15th year of the reign of Tiberius Caesar. Ang Lucas Kapitulo 3 naghisgot sad nga si Tiberius Caesar became emperor of Rome in 12 AD. Kung 12 AD siya nagsugod pag-reign as the emperor, ang 15th year AD maoy pagkabautismo kang Hesus. 27 AD mga igsoon ang lugdangan ni ana. 27 AD. The declaration of the Messiah. You see ka ng pulong nga Messiah God, ang iyang kahulugan tinudlo. Na anointed lang siya, na dawat niya ang gawon sa Espiritu, ug misugod siya sa iyang pagministeryo, dili sukad siya ang pagkatao, hangtod na manday siya sa pandayan sa iyang amahan. Kundili hangtod siya na bautismuhan ni Juan. Muna'y pagsugod niya sa buhat ingon nga Mesiyas. 3.5 years gikan sa pagkabautismo kaniya
nahimo ang paglansang kaniya. Hinumdumi, ang 483 mauna ang 69 weeks, 483 years. Naapay nabilin nga 7 weeks, 7 days to complete the 70 weeks. Naapay nabilin nga 7 years. Ug ang Biblia nag-ingon, after the 62 weeks, after the 9 plus 62, the Messiah will be cut off. Sumala sa Daniel 9:26. Abi ninyo kung sa'y nahitabo, 3.5 years, gikan sa 27 AD, katunga sa nahibilin nga uskasimana, ang nahitabo mga kaigsuonan, gilansang si Jesus sa Kalbaryo sa krus. 31 AD. Daniel 9:27 nag-ingon, He shall confirm the covenant with many for 1 week. Usara ka simana, kusog kaayo ang testimonyo kalabot kang Kristo. Apan sa tunga sa maong simana, in the middle of the week, He shall bring an end to sacrifice and offering. Mga kaigsuonan, ang kahulugan sa He shall bring an end to sacrifice and offering, mao nga pagkalansang kang Kristo sa cross. 3.5 years gikan sa iyang pagkabautismo sa 27 AD. Ni atong 31 AD sa diyang gilansang siya sa cross, gilansang niya sa cross ang tanang kasuguang seremonyal. Mao ng Roma 14. Ang mga sugo kutob lamang kang Kristo, ang kasuguan kana nga seremonyal, kadto ka ng mga sugo nga kalabot sa mga halad nga karniro, nganong diharaman kutob sa Kalbaryo sa krus, kay ang kahulugan ni atong tanang mga halad nga karniro, katong tanang seremonya sa sanktuaryo, si Kristo man nga umalabot. Pag-abot na ni Kristo, hunong sumala sa Daniel 9, versikulo 27. He will put an end to sacrifices and offerings. Muna nga sukad si Kristo namatay sa Kalbaryo sa cross, wala nagiusa nato karon nga required nga og makasala ka magdapa kag karniro. No more. Why? When Christ was nailed on the cross, He was the last offering. Kaya ang tanang offering sa mga tao sa daang tugon nga mga karniro, siya may kahulugan. Sa dihang nalansang na ang kahulugan, wa na kinahanglan ang nagpuyo human sa Kalbaryo sa cross nga maghalad pag-offering. Apan ang ilang kaluwasan kaniadto o ang atong kaluwasan karon maura si Kristo ra nga namatay sa cross. Ang kalainan nila mao nga sila naglantaw sa umalabot nga cross nga kamatyan ni Kristo. Kita naglingi sa Kristo nga gilansang sa cross. Apan they and us have the same salvation. Christ who died on Calvary's cross. Christ still the answer. Now, naapa may nabilin sa 70 weeks, ang 7 years. Kay 3.5, namatay man siya, apan strong man ang testimony mahitungod kaniya. In the next 3.5 years, gikan sa pagkamatay ni Kristo, nagpadayon ang mga tinunan sa pagwali. Mauna ang mga apostles na himong kusog kaayo ang ilang pag-ibanghilyo hangtod. 3.5 years gikan sa crucifixion, gibato sa mga tao si Esteban. Ang tagna sa Biblia, 70 katuig, 70 kasimana ang akong gitagal para sa mga Hudiyo. Kung hangtod ni anang panahon na ila gihapon kung isalikway, ihatag sa Dios ang Ebanghelyo sa mga Hintil ug mao ginay nahitabo sa 34 AD. As soon as Stephen was stoned to death, the gospel was brought to the Gentiles. Beginning with Peter and Paul and other disciples. Mga kaigsuonan, 490 years. Ang punto, naapa may nabilin, Pastor, kung nahumana ang 490 years from 457 to 34 AD. Ang 2,300, naapay 1,810 years nga nabilin. Yes, kung idugang nimo ang 1,810 years, gikan sa 34 AD nga mo'y duluna sa 70 weeks nga 490 years, muabot ka mga igsuon sa 1844. Ang Bible nagklaro.
unto 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. Pagkahuman sa 2,300 ka mga tuig, magsugod ang paghinlo sa sanctuary sa langit. The judgment when the heavenly high priest, our Lord Jesus Christ, entered into the most holy place and began the investigative judgment where He stands as our intercessor, He stands as our mediator. Mga kaigsunan, for as long as you are a believer in Christ, you have an advocate there who is standing on your behalf. Siya ra gyud pod, wa ra gyud puy laing manlalaban. Palihog mga igsoon, dili in taon tinuod nga daghan tag sangpiton o gusto ta mo adto sa amahan. Si Jesus ang nag-ingon sa Juan 14:6. Ako mao ang dalan, ako mao ang kamatuoran, ako mao ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan gawas kung pinaagi kanako. Igsuon, dili kita mo gamit og laing ngalan kung musangpit ta nga iampo ta nga labanan ta sa tubangan sa Ginoo. In the name of Jesus ra gina. Dili gina in the name of any other name, bisag unsa pa kabalaan sa kasaysayan anang tawhana, di gina nato magamit ang ilang ngalan kung mangayo na tagkapasaylohan sa atong mga sala. Jesus is really our only answer. Mga kaigsunan, hangtod karon, naglanog pa ang pinulungan sa Pinadayag 14 City. Kadluki ang Diyos og ihatag kaniya ang himaya kay ang adlaw sa paghukom ni haabot na. Yes, since 1844, the judgment has been going on. Sukad sa 1844, tanang ngalan sa tanang katawhan pagatawgon on the process one after another, whether imo ngalan or ako na humana ba, I really don't know. Ang ako isulti nimo mauni, ang paghukom himuon sa Dios nga fair, para nakuha pa matawag ang akong ngalan, para nakuha pa matawag ang ngalan sa ubang katawhan, kay abli pa man ang pag-ibanghilyo karon. Kung matapos na si Kristo sa iyang paglaban kanato dito sa langit ng sanktuaryo, ipadapli na niya ang insinso ug mulugwa na siya gikan sa labing balaang dapit sa sanktuaryo, musira na ang kaluwasan. Ang pagsiras kaluwasan muna na'y katumanan sa Pinadayag 22:11 nga ang matarong magpadayon lang matarong, ang dautan magpadayon lang kadautan, dili na mausab ang tao. Higala ay huwatana. Ay huwatana. Karon nga abli pang ibanghilyo, dawata ang imong manlalaban, ang imong manluluwas, ang atong bugtong paglaom. Jesus, the only answer.